gipangita diri si paring tito. Wa man gyapon. Unsay mamakita nimo ana? Unsa nang taon ka oy? Sakit panunta sa dugan mo biya ko ni mo balay pero ako gimpugson nga mo biya ko. Tungod kinabaniol na ko aning tibok barangay nga ako may pinagkahugaw. Kaning lang gipanggaot na kung makaigit ko sa punol. Nagkaihi sa punol. Nangapit. Pag naglulo, pag yun bisig ng ahoy, sabi lang naglulo. Bye-bye, balay. Talikon naman yung tikag mo success ko sa akong lakaw, ha? Bye-bye. Ayo, pre. Pare, paring tito. Ayo. Tayo wa may mutubag. Lion bi. Nato ara asa nang luod na gito. Bisig ni taon ko na ko ni. Pre. Ato paring tito ba? Nang luod wala na sila balay. Ato ko taon oy. Yatis na. Wa lagi. Wa silang balay. Asa ni siya paingon? Sige ko panuktok. Ayo. Wa gyud. Duha na lang ko oras tinuktok kay. Basig na siyang kwarto. Wa lagi. Sirado. Ang ano asa ka siya paingon sa? Naluod to kay last niyang ingon nga di ko na siya kapugong na tunduha kay puro sta chismoso. Mulaya sila ko na siya kay nabaniog na biya siya tungod sa atong pagpanabi. Lah, Ato tuloy taon ato ulian. saon gani bisig maunsa to dito sa daan niya. Wa biya to katortor sa asa to siya mulaag kay ignorante tawag nito. Mao gani. Ato to puy taon oy. Bisig unsa to dito? Mao gani kumpare dito na to. Ay kabiyain sa pagkakawala. Dali si unsa to na to. Mao gani. Ay nang. Isa. Asa man atong atukon si paring tito? Basta pre, tuyo ko ni nato tibong kudo ba. Bakit alang nato sa paring tito kay nabalaka na gyud ko. Tara. No. What? Ari na mito. Patay pre. Wa gyapon siya. Nakiki pre. Asa ka siya paingon? Bago to. Ato mo itaw na si ana unsa na tong tahanan to. Pre. Oh, wala ka bantay ni pre. Minteriyo naman eh. Mao gani. At mao gani atong pangitaon kay basig ni anito siyang mga kaliwat kay nananghid kimulayas. Ano diri man siya mananggit sa minteriyo? Ay basta kisunda ko kay ako driver daghan maglangas nimo. Sige pre. Nana magita diri. Ato lang kahang idagkot siya sa dakong cruise pre para safety yang paglakaw. Saba, di pwede na naidagkot nga. Buhi pa man to. Safety crew na pre oy, para safety siya. Sa asa safety? Safety yang paglakaw. Ato sa idagkot pre. Kabuang mo eh. Hindi na pwede. Di na pwede. Ano? Di na party. Di na pangitaon. Pre! Pare dito! Asa? Takot na. Wa magid dito ba? Basi na ka diri ato basi. Nagunsa. Dili na. Dati na diwa man diya. Basi matago sa ilaw. Unsa man ka? Ingon ni kung pare asan ba ato ng pare din? Asa na itong pangitan? Puros mo na binuang inuha. Kita, putok mo. Nga, sige mo kagpulpugan diya. Ha? Kamao mo, nauna. Pagkinaroon tagpangita. Oh, Lance! Asan doon ko pala? Lance! Sa kanan ni... Lance! Lance! Saan ka niya? Hindi pangita diri si paring tito. Wa man gyapon. Kasi may makita ni mo anak. Ang siya nung taon ka oy. Mao gani pangitaon na to sa basig na ato sa dagat. Ay, isang bugal bakit? Nana, magtinanong unsa na tong tawhan na to dito. Da, ato pangitaon sa dagat. Tayo ni tawhan na asa ka ni pangitaon tawhan na. Mao lagi.
Duha na gito kabuo pansyon akong gisulod wa. Papanay ko rin na bugal-bugal. Mga sa ako ka, pansyon, makitaan dito. Ah, ikaw bahala asa ni nato pitaon. Tara. Ulong sa. Nauta. Nagdagat na yun. Na diri kabantay ko na haligi na diri. Hatay. Asam. Itong taon to. Naadi siya diya. Kita ka na, unang kita na, iya man ang mga kaliwat. Daghang kay payag. Kasi yung mga payag. Kana o, kadagko ang mga payaga, binuhat man na. Payag ba? Asa yung payag na? Kana o, kadagko ang mga payag na hinimo niya, iya man ang mga kaliwat ng bataan. Bulag, mga payag din na. Mga ayan mo na. Puros mo ka bugal-bugal. Uy, ano bang itaon doon ito? Kasi galumos itong tawahan na to. Tara po. Grabe, inita. Naamong naman kung ano yung galaki. Pagpangitaan yung tawahan na. Wala ka, pre, ato biya to kumpare. Uy, wala na gasolina akong motor. Uy, sa tayo, Drake. Tara. Kapoy kayo ni. Kasilong sa takadik eh. Init kayo. Ano pa yung tao na to? Matay. Lukop Cordoba naman atong natuyo. Matay unsa lang ni atong iba. Dagat na guni niya. Bukid, dagat. Buhi pa mga atong tawahan na. Ayaw ko pag inana, pre. Bukid pa to, pre. Ay, ang tawahan na. Sura ko yung tao na ning mga tawhana ni. Asa naman yung paritito, gito. Sila ba ni Paritibor? Paitay. Pagitaon Kit niya. anasad ko ani graphic ng mga taga sa gradar ni mga tawanab sig asa ko matago sakpang yato. Di ayo. Sao na naman ni. Nakuha to, patay na itong tawahan na. Ayaw lagi Tingnan inana, na pre. gini mga upatay ni gini. Okay. Wala mo ginagawa ng kit eh. Wala na, ugmaan eh. Wala na, baho na to. Sus, dili ka sa bato ka. Dili itaw ko makitaan. Dili itaw ko makitaan. Tara! Ara o! Kanya! Wala na! Dali! Saan taong ka, oy? Nalokot na mo yung sigpagita na. Siko. Dali, Dili ko muli dito pre, kamu lang. pre, istoryahan na. Dili ko muli dito pre. Dali, pre, istoryahan na. Pre, pre. Dali, pre, kay nagdaming motor ulit Yan, na. di ka mauli ron. Dili na ko muli dito pre. Patay mo asawa na giton ganito, di ka mauli. Dili ko muli dito pre, nya na ko itong sis. Di na lagi, pre, di na lagi, pre. Oh, what's up mga parikoy? Ani ana sa takaron mga parikoy na human na gid ang atong suginlanon nga part 5 sa atong suginlanon nga Marites nga kumpare mga kapadoy. So ani ata karon mga parikoy daghan kayong salamat sa inyong pagsubaybay sa among video. Kung kamo nga nagmagulanon diha karon, ayaw mo kalimot sa pagtanaw sa among video. Okay, sigurado nga kamo malingaw. Ug shout out sa atong mga solid supporter, solid subscriber, followers. Ani ata karon. Ari ang inyong mga aktor nga makalingaw. Paring Pax. Ay lang kalimot sa pag-like, share, and follow mga parikoy Yes. para makahatag pa may daghang lingaw ninyo. Yes, mga Then, parikoy. salamat kayo sa mga nagsubaybay yun. Shout out tayo, ko shout sa akong share diya sa among agency nga si Isheart Soliano. Shout out, sir. Si Ryan Ramos, daghang salamat kayo. Shout Sa mga out, shout sir out Ryan sa mga Ramos. nag-like, comment. Shout out dahil ko sa supporter na ko nga ako ang amigo nga si Marlo Ren. Salamat Yes, sa imong Marlo Ren. pag-support. Shout out po ko sa mga taga Davao nga nagsuporta, nag-share sa mga video. Yes, Shout thank out you po so ko much. ni Shout Totoy out. Bato nga nagsigig follow na mo o nagsigig share sa mga video. Yes, Salamat kayo. Thank you so much. Og sa dungang na mong mga video, unta malingaw pa mo mga kaparikoy, kamarikoy. Unta malingaw mo sa among mga video sa umaabot. Daghang salamat. Og special shout out. Beef Alindog og ne Artistang hilaw. Artistang Hilaw. Artistang Hilaw. Idol, thank you so Shout out, much sa Idol. pag-share. Thank you sa pag-share.